Maayong adlaw mga Cebuano na ako diri sa Pinamungahan. Kay karon magluto tag ginignit ang favorite delicacy during Holy Week. So naata diri ron diri sa balay namo diri sa Pinamungahan. So nagbukal na mig tubig, so ato aning ibutang ang atong gabi kay nibukal na. Okay. Naas tiri na ako. Adi tiri ayo ka uwa tiri. Kay ikaw may assistant ako tiri. So good ta ani ter ako niya tali mo ter ha. Good na ta ani sa atong gabi. So ato sa ni siyang pabukalon. Okay? Maghuwatag pila ka minutes while mubukal lang atong gabi unya ato ning ilunod ang saging, kamote, ang landang, sago, vanilla ug ang ato ang coconut milk. Okay? Ako nang gilunod ang landang no after sa gabi. So karon ang ilunod na to ang atong kamote. Ang atong kamote kay mix siya of kana bitong tapul o regular. Thank you, Day. Na kani pa jud. Okay, so nana diri ron ang gabi, ang kamote ug ang landang. Ang sunod nato ihumol ani ang saging. Okay? Kadagan sa itong saging, hinayon ni nato. Kaya basig ani diri, magpiti ta diri. Okay, sige. Alright. So, ato ni siyang bukalon ron. Sunod nato ani, ang ato anang lubina. Okay, sige. So, ato niya hinahinayon ha, kaya basig niya mo. Okay. So, nana atong first round of lubi. Ang katong ispiso gyud after na to siya igumok na. Okay, Ter? Sige, so karon ato na ning ihuk ang ato ang bilo-bilo. Oh, ganahan jud ko ka na miningnit na ay bilo-bilo. Round and round and round. Nana ni asukar no wala pa di eh. Sige, ihug na ni mga bilo-bilo para maluto na ni siya. Okay, more bilo-bilo in the house, guys. Ato ni siyang i-mix to make sure nga dili mahimog palitaw ang bilo-bilo. Okay, sige. Human ani, ato na ning butang sugar o vanilla. Sa gati tawag ani kinugay. Usala sa atong ibutang kay naghara ba yung tawag mga senior diri diabetic. Usala sa niya, as we go along, ato na lang po ag sugar kung kulang pa gyud. Pero ako I much prefer biningnit nga di kayo tamis. So I think that should be enough. Ya organic man sana. So, ang kani ato ang sago. Ato sang ibutang. Nagpilit lagi ni. Yes, I already washed my hands. Nagpilit manggod so di good pwede nga dili siya ikuan. Ha? Binignit na guys, lami na kaayo. Pero kibaw ka na ay kuwang ani ang angka. No? Kuwang atong nangka. Wa maginangka baligya ron. Di siguro season no sa nangka no. Oh, linghod baligya. Kulang pa man ni sila ta. Kulang pa sa lata sa ang kuan ang kaning saging. Akong tilawan ha. Nana ni vanilla no nabutangan na nako wala pa. Oh. Saktura di kay ko ganang tamis kay si tita diabetic bi akong tita ha. Saktura ni Joy. Ni kung gusto mo og kanang mas sweeter pa kamo nilay puno but generally we have to be considerate kay nabay uban mga taas nag sugar. Mga senior na so bugid pwede. So nana ni atong biningnit ready na. Mura na
na lami. Kaya bantay mahilos kay di kay siya wala ko kay siya gitamis kay di ko ganahan na. Okay ra? Approve kita. Yay! Wapa sa kayong Sila uy ang kuan ang sabaw. Di kay na ako gitamis kay mga diabetic ba ni sila. Approve. Kanis Jose, 80% sa ingredients, si Jose ang nilita. Siya ni nangumpra dito sa Kapitolyo naman, dito sa Mercado. Kanis Jose, lado ka na siya diris sa mga ahan. Kaya naagani mamatian, naagani na siya. Ganina ako gini siya nakasabaan kay so pila ka tuig, ayan tawag nga ako kay Day nga karon pag adto na mo sa Mercado, gina naman ko gob-gob. Tawag na ko boy. Gob niya oy. Kani si Jose, baka bata na ko, si Jose na niya nagbantay-bantay na ko. At karon binignit na ta.